Lapas sa gawas. Nag-unsa man sa gawas. Si Nars, pasugda sa Nars, palihog. Oh, good morning na. Ikaw may kauban ani? Hay. Pila may edad ani? 16. Kabata pa man ani. My God. Kabata pa man. 16. Mao lagi ninungdan lagi basta dili maminaw. Istorya sa ginikanan lagi makaanak og 16. Ngit-ngit kayo. Kailan naman ikabungan? Twin 9 months. 9 months na rin eh. Kano sa man tayo paabot ani sa mga pizza ha? February 29. Sa mga pizza ha ron. February 27. Wala may 29 ron buwan na. Kailangan jud ka mga anak og kundi karon og inday kay na walay February 29 ron buwan na maglisod ng panganak dili basig dili na magawas ng bata og March 1 na. Ay babi. Na. Ngit-ngit kaayo. Ngit-ngit kaayo, pangitaonon. Eh? So, yun. Kailangan dyan nato. Lisod dyan mong panganak road guys, 16 na. Okay, mga isa ko mga information ninyo manaha. Okay. Pangan. Say pangan. Maria. Pila edad 16. Asa man ang bana? Anong mag-inusara man eh? Anong ikaw man nay mo ikaw ba nani nay? Asa man ang bana? Nagtrabaho? Pila may edad sa bana? 16 po? Na! 32 tanan. O sige. 16. Anong wala man kari ang bana ani? Oh no! Nagtrabaho. Sa may trabaho? Construction. Kugihan. Inday. Og mga anak na ka-inday, kailangan mangita kang trabaho sa limuhan lain ha. Kaya na. Dili na magtrabaho construction. Init kayo. Nya bugat. Anak-anak magod lagi. Di maminaw. Gusta'y tambag sa ginikanan. Magpatuyang. Tusok dito. Tusok. Maunit. Natusok kan yun. Ang bata, murag duhaan yun mong gawas. Naama ka ni authorization letter nga gitugutan sa amahan nga pag-awso ning bata. Okay. Sige, nurse, baliw ko sa mga equipment kay magsugod ng tawag. Pagawasan ning bata. Ngit-ngit kaayo man. So, ngihang lang ta sa anin. Dugay yun din natin pagawas, polironon. Okay. Sige. Mga equipment na na. Nurse, palihog ko nurse. Kaya magsugod na tatay. Talagang human kay taas-taas pa ni baga-baga para ba ni mga natay. Kapag 500 na ni siya mga natay rong adlaw. Kambal pa chutanan. Yan, damo ng mga mauna ni mga kuan. Sugod na ta. Okay. Labing. Dugay-dugay na. Kuha na ta. Kuan o panganak. O ikaw manang. Nasa man po imuhang kinahanglan. Mga naksad. Uy. Nakana mo mga anak ron. Mag-gloves ako kay kasi ma-infected unya ning akong kamot. Mag-gloves ba nga di man maara?
Wala ba tanan? Okay, nurse. Magsugod na ta, nurse. Okay. Nana tanan mga equipment. Okay, duha ka kutsilyo. Soldering iron o stapler. So, kaning stapler gamit ni para stapleran ng imuha. Kaya dili na ka mga anak o otro. Kailangan family planning. Okay? Susuka. Para sa ito suka, nurse. Og tuyo. Kaning suka og tuyo para ni basin ninyang makautot ka. Kasi rin anak ko na imuha. Kaning toyo para dili ni mangluspad ning imuha, okay? So magsugod na ta, stapler. Magsugod na ta, sige. Ikaw. Dili ka pwede mo tanan dito, ato ka sa gawas. Okay? Gawas ka, gawas. Okay. Murag dako-dako nig uni imong anak nang. Oy inday, dako-dako yun ning uni imong anak, kailangan yun ni wiwian. Wala, sobraan. Oh no! Sobraan. Sobraan yun. Okay. Kina, utong na. Okay. Utong. Sige. Sige, utong. Utong. Na, murang nalibang. Oh no! Saon man ipagawas sa bata ni Ron. Ang mura magnalibang kung kautong. Tagaan ka na kong chance. 5 seconds. Sige, utong. Mao lagi ni nakadaot ko basta mga anak ko bata. Kay dili kay ba mo utong. Nurse. Ang bitong mga secretary po na to be para dali rin makaanak ng atong pasyente dire. Bang! Kay bata pa kayo ni. Saman, mga anak ka di. Mga anak? Okay. Saman, mga anak. Anak o di? Saman, mga anak. Or ako ning pakurintihan ning imuha para maka anak kag tiwas. Sige. Oh, hindi gawas ng usa bata. Sige, gawas. Gawas. Oy, di ara. Sus. Dako gyud ay goning bata. Sige, panganak. Kina. Ato nang pikutan ng imuha kay. Ang gid nakapanganak ko butro. Ning para doon nga dili na magamit. Skruhan ni nato kay. Bisod lagi talagi o. Ikaw, patuwad sa diha. Ikaw na sunod. Dili man muhugot. Tanganan pa ni natong ingani para muhugot.
Okay. Mana? Sunod ha, dili na mga anak utro kay ina si Mister nga dili sa pwede sudlan. Kay bago pa ang stapler matitanos niya. Wala ang pusod sa bata, wala putol. Oh no! Sige na lang. Nagka first birthday na lang ko plan ko. Okay? So, okay na. Okay. So, ang bayro nun ni mo ron 2 million. Oh no! Ikas ang bala aning stapler. 2 million. 2 million pero free kay Tama insurance. Nag-promo ron ang kuan, ang hospital. Free sa taron. Okay, kisa may unsay pangalan ning bata Kagwang. Kagwang may pangalan ning Oh bata. no! Oy. Kahugunoyan. Ano sa kahugunoyan man? Kagwang kagunoy. Oh no! Sa kagunoyan dahil hindi giguat din ta. Ako lagi ni lagi. Sige. Pila naman yung mga pasyente. 500. Mayo kay dili ni kambal ron. Kung ikaw 499 kambal dito tanan. Bonk! Sige. Palihog ko. Nurse, palihog ko, nurse. Kaya mo doon nga sa Gapada sa dansa, gapada pada pada. si triplets na to.